Hello everyone, good afternoon. So I am here. So sa mga nangutana unsaon na tong Animal 4D Plus, so tudluan mo na ko unsaon. Maka-enjoy gid kay siya. So hope nga ma-like ninyo ni nga i-tutor na ko sa inyo ha. Gi-tutoran sad pud ko ani ni Ma'am Jinky. Salamat Ma'am Jinky. So all you have to do is to visit your Play Store. I-visit ang inyong Play Store, please. Pag abutin nyo sa inyong Play Store, i-install lang gid ninyo ang Animal 4D Plus kaning naa sa green. So, inyo nang i-install. Then, after that, sa inyong pag-install, mao ni dayon inyohang makita. I-click ninyo ni siya. I-click, okay, mao ni, wait lang. I-click ninyo, okay. Then, naa dayon yellow nga mudagan anak padulong sa iyahang. Hantod ma-open na siya. So, dagan kay animals, no? So, dagan, kana nga mga animals, mao na siya ang mga 4D animals. So, lantawan, atong i-open. Dugay-dugay pagid siya. Pero matingala mo, anong loading man siya, kinahanglan ba siya internet connection? No need na siya. At as long as makuha na ninyo siya, ma-install na ninyo, no need na gyud. I-X na to ni diri kay dili naman ta kinahanglan mag-get pa og card, i-X na to diri So naa diri makita na to na camera, na ay i-click po ni nato diri na video. Unsay pulos aning duha? Ang pulos day ani niya kay kung atuang i-record, kinahanglan man nato i-record ang ato ang activities nga nabuhat together with our learners sa atong bata. Dayon kung diri kung i-picture ba nato ang ato ang kuan, pwede siya i-picture ninyo din i-print. Pwede siya. Dayon karon tagaan ta mo og sample. Okay, sampulan ta mo ha para matuog gid mo nga move gid siya. Okay, na ako'y unsay tawag na to ay turtle. Okay, na ako turtle diri So ako na siya ang kaning camera, ako aning kuan so mutingog siya. Di ba? Ingon ana ang mahitabo with sound effect pagid siya. Pinakatsada. Daghan kay ko diri ang na-print. Asa man ni nako gikan nga mga kuan nga nakalaminate naman gyud. Actually, gikan ni siya sa Google. Ako asyang gi-research Animal 4D. So, mao ni siya ang mga nanggawas like this, iguana, oso, bear, dahil na ako diri lion, na jellyfish. Okay, kani siya isa lang kani lang siya mga samples lang ni sa ako magipang download pero kinanglan lagi nimo i-search og i-type didto ang Animal 4D kay mao ni manggawas. Okay, another example is sa Google ni siya, i-download lang gyud ninyo Pero actually, pwede raman sad nga duha ka book phone ang gamiton. No need na ka magamit ani kung gusto nimo nga kapuyan ka mag-print, kapuyan ka mag-laminate. So, pwede nimo siya ang katong imong gi-download, imo lang i-ana, so mo effect lang gihapon, pareha ra gihapon ani just like this. Queen bee. Okay, ang queen bee. Okay. Naglupad-lupad ang queen bee. Naglupad-lupad ang queen bee. Another set of example is, I have here, unsay ngalan ka nato ani, mahibalan nato unsay ngalan ani. X-ray fish. Okay, X-ray fish din na siya. Now I know. Realistic kayo siya ba? Super. Then another is, we have here, zebra. Okay, zebra. Zebra. Oo. Okay. Lami kay kung kusion ang mga hayop nga nagtindog-tindog, no? Pero, pareha pod ani. Okay, naapog ko'y mga gi-print diri a horse and unsa may gikaon daw sa horse. So, ang gikaon sa horse is grass. Okay. Tantawa og unsa ning tindog ang horse. Mutindog na ang horse dira Okay, kauno na niya ang grass. Okay, inaana lang gyud siya ka simple. Kinahanglan ka og mga pictures nga 4D. Dayon, ang pinaka-tsada pod ani nga app is kanang pwede sad nato i-click dinhi diri nga side. Okay, diri animals from A to Z. Nga mga pangalan sa animals nga A to Z. I-click na to ang ant.
naa siya explanation. Okay. Pero naa siya, applicable siya sa grade 1 to 3. Pero diri man ta kay, since I am kindergarten teacher, so diri ta sa preschool. Simple ang iyang explanation. Pareha ni, okay, kaning Lion. Okay. Lion. It is easy to tell male lions from the females. Okay, next, we have here kangaroo. Kangaroo. Kangaroos move around by Oh, inana siya. Basta kung makakuha na mo ani makakuha na mo, balik lang din sa home. Dayon, ang ilang medium of instruction is English. So, since na we are using our mother tongue, so kinahanglan lang gid kita ang mag-bridge sa language nga gagamiton. So, kita na bahala og char-char ana sa to mga estudyante. Importante lang gid nga ma-recognize sila ang sound, makita nila ang picture kay lahi na ba ang mga bata karon, dili na sila motuo kung walay picture nga moving, nga kanang realistic nga mga picture. So, kani siya kay mura gid siya grill. Oh, kay makita parihaan ni ha. I have here para makita gyud lang sa forma o pig. Okay. Tawa ang pig. horse. Oh, mo lihok lang siya bisag dili ang horse ang akong gikuan. Ang horse mo gatindog-tindog dito. Oo. Okay. Kanina lang okay. Ang pig kay burag blurred siya nga pagka-picture. Kaning cow. Cow. Oh. I'm sorry. Oh, dangad-hangad gigutom ni siguro ning bakahan ni. Okay. Sunod, I have giraffe. Giraffe. O taas kay gliog ang giraffe. Oh. Oh, ingon ana lang siya, guys. Ang first step is inyuhang inyuhang i-install ang katong for Animal 4D Plus. Then after that, mag-search mo sa Google unsay kinahanglan dito ang mga animals. Ang wala lang pa na ako na search is ang duck. Ngano ka ang duck nga dili na ako ma-search, pero sige lang i-try lang nako. Pero karon daghan nagigud kay na collect nga mga 4D animal 4D siya, animals ni siya. So karon, ka-collect ko ani, gituyo na ko nigdaghan kay sa tanan kay ako man ni siyang gituyo sa nako laminate kay ako ani himog activities ako mga bata kay kabalo gusto ko ma-enjoy pud sila ba. And then gituyo sa din ako nga eliminate kay kabalo ko mag-grouping sila, applicable lang na siya kang groupings kay kung sa anang i-group gid nimo sila as a whole, dili sila applicable kay magkagubot gid sila kay ma-intriga man sila unsa ni nga mga hayop o ma-intriga na sila. So ako ra ni sila i-grupo by 5 groups siguro, 5 members. So ang mahitabo ilaha man ning gunit-gunitan, at least dili sila mahugaw, dili magagayot, at magamit pa nimo pag next year nga paggamit nimo, since nga kindergarten na agyapon tay topic ani sa about animals, at least nga ma-enjoy sila. Na enjoy ko karon sa akong gibuhat last night. Ako gyud nang gibilaran kay lain magugo kay kanang basta once ma-enjoy ko ako gyud nang gabuhaton ba nga kanang kuan. So kamo pag try mo kay basi ma-enjoy pod mo ang mga bata biya. Ulog-ulog ra ang kinahanglan, then ulog-ulog dala maka-learn pod sila. So that's all. Sa mga nangutana, please visit na lang ato ako ang giingon. Thank you. God bless.